Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nining tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Nining tungura karon amo na usab nga kinasing-kasing ang pagdapit kaninyo nga unta inyo kaming sundan hangtod sa pagkatapos nining tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabugikan sa pagtulon-ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated sa Tuyog Tinguha para malamdagan kamo sa kamatuoran nga makapagatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o ba naman sa mga basahong referensya nga kung ginagamit nga gitudlo ni Master kanamo gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang mga ebanghelista o ministro alang sa pagpatagad nining pagtuon nato. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan kini si Brother Rene Telebre ko nga magapag-uban kaninyo karon og ani pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kahigalaan ug mga kaigsunan sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos mo'y makig-uban kaninyo ning higayuna. Og kining programa sa PBC mga kaigsunan mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati ninyo nining mga mosunod nga sibiyahan. Una-una diri sa Villanueva nining orasa karon inyo kaming madunggan matag adlawng Domingo live usab kita sa Facebook ug sa YouTube. Anyong pagabuhaton lang type lang ninyo Radyo Bandera Villanueva Misamis Oriental 107.3 sa inyong dial sa inyong mga radyo. Usab nining programa sa Radyo Bandera sa Iligan City matag adlawng Domingo kita inyong mabati alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo og mabati usab kining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa RPN DXQ Cagayan de Oro City. Teleradyo ka na mga kaigsunan, matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og hook up ka na sa sibiyahan, ining sibiyahan sa DXDR sa Dipulog alas 12 ngadto sa launa matag adlawng Domingo gihapon. Og mabati usab ang atong programa sa DXMM FM nining sibiyahan sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Occidental matag adlaw kitang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Mabati usab kita nining maong sibiyahan sa DXMM FM Radyo Sipa sa Arasasan Kagwait DXAG FM Radyo Sipa sa Arasasan Kagwait Surigao del Sur matag adlawng Domingo duha ka hugna kita mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas City ngadto sa alas 8 ang takna sa Kagabhion. Mabati usab kining programa nato mga langitong lamdag sa kinabuhi nining maong sibiyahan sa RMN DXPR Pagadian City. Medya oras kita tag-adlawng Domingo alauna ngadto sa alauna imedya ang takna sa kahaponon. Mabati usab ang atong programa sa DYLE sa Cebu City mga kaigsunan matag adlawng Domingo alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa sayong kaudtuhon. Og niadtong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami nining mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-393-8768. Kumusta sa tanan nga nagsunod? O Reverendo na tayo mga panimbayang nga mga naghatag og kinabuhi sa atuang programa. Labi na din ining Radio Bandera sa Iligan atong pamustahan Rory ang mga kaigsunan no? Sunod. Mao kining mga kaigsunan nga nagapagpahigayon og naghatag kinabuhi nining atong tulumanon. Unang-una ang chapter president dinhi sa Iligan City, Mr. and Mrs. Diosdado Humawan and family. Unya nila ni Mr. and Mrs.
Michael Tingas and family, Nerdelia Maglente and family, Ana Kilat and family, Juicy Jimenez and family, Ricardo Herbisi and family, Bilin Tocalo and family, Selveno Ligotom and family, Alex Jimenez and family, o Lolita Ligotom and family nga nagatag og kinabuhi sa atong programa nining sibihan sa Iligan, sa City Radyo Bandera. Og ato sang isgutan gapon Brad Ronnie dinhinining programa nato pod sa Villa Nueva, no? Sa mga kaigsunan sa PBCM nga nagsunod og nagsuporta usab, atong gipasalamatan sila una ni Rex Pedrasita, ug kang Kelmer Lapis, Alan Limbarok, ug kang Antonia Bala, Emilien Bernales, ug Ernesto Balleroso, kang Tere Tabalina, Narciso Painit, Carmencita Isiquia Bonifacia Dorano, Leonisa Ligan, Felix Narte, Narcisa Habagat, Cherilyn Ana, Mario Raganas, Ramel Baco, Rosita Gungob, Ernest Atsat, Nida Tawagon, Maribik Tawagon, Alpi Manlod, Marby Torrentira, o kang Abilina Albarico, Tami Eugenio III, Sotero Yanson Jr., Alberto Sabang Jr., Esther Rosalihos, and Mr. and Mrs. Kilmer Lapis. O ingon man sa kang Adelina de Lima, kang Josepina Tumaroy, Rosario Paglinawan, o Alberto Valenzuela. Mo kini ang mga kaigsunan nga naghatag usab sa pagtagad. Og dinhi karong tungura Brad Ronnie, ang ato karong pagigisgutan sa atong pagtuon nga mahitungod sa atong Ginoong Jehovah nga si Jehovah ang nagtudlo sa dalan, din ang tao moagi ang tod nga moabot ta sa Espiritu Santo. Kini nga atong pagtuon para mahatagag katinaawan ang mga tigpaminaw nga kung nagpamatuod ta sa ikatulong hugna nga panahon kay ang wa nila mahibaw-i atong nahibaluan sama ra na nga ang tag-iya sa panimalay dili maoy may kasayuran ang nanumbalay sa maong tag-iya sa panimalay ni ang silingan sa maong tag-iya sa panimalay kun do na may masayod sa kinatibuk ang sulod sa panimalay ang tag-iya sa panimalay busa nining panahon na usab garon kita lamang usab ang nasayod nga aduna da itulo ka hugna nga panahon sa pagpangalagad una sa amahan nga mao si Jehovah kon Yahweh sa panahon ng iyang katawan Israel ug ikadang hugna nga panahon mong atong Ginoong Kristo sa gitukod niya nga iglesia o adunay ikatulong hugna nga panahon sa pagpangalagad sa Espiritu Santo nga tuman ya sa atong magtutulo o mo kanay hinungdan nga ang ngalan karon diha na kita sa pagtulon ang PBCM. O sa paghunahuna sa uban nga ang ilang hunahuna nga dili ang Dios nga mao si Jehovah ang nagtudlo nini nga para mosangkot ta sa Espiritu Santo dunay pagtudlo niyo ba nga iya tang gitudloan sa dalan o kanang gitudlo niya nga dalan diya ta moagi hangtod nga moabot ta sa Espiritu Santo. Hain bang unang sita sa Biblia nga nagtudlo nga si Jehovah gyud ang magtudlo sa tao kay plano niya nga adunay iyang paagian o diya siya mosubay bad rini sa maong dalan. Ang Biblia ba'y nagtudlo niya na? O nagtudlo gid Reverend sumala dinhi sa Isaias kapitulo 48 bersikulo 17 na gaingon, mao kini ang gingon ni Jehovah nga imong manunubos ang balaan sa Israel. Ako mao man si Jehovah nga imong Dios nga nagatudlo kanimo sa pagpahimulos nga nagamando kanimo sa dalan diin ikaw angay moagi. O kita nato mga kaigsunan nga nagsunod dining programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Mao daw kini ang giingon niyo ba nga manunubos ang balaan sa Israel, nagingon nga ako mo siyo ba nga imong Dios nga nagtudlo kanimo sa pagpahimulos nga nagamando kanimo sa dalan din ay ikaw angay mo agi. Di si Jehovah mao ang responsable nga angay natong tagdon
kay siya ang magtudlo sa dalan sa pagpahimulos. Makapahimulos kita kung subayon nato ng dalan, diin kita angay niya na nga moagi. Pero kung si Jehovah man ang magtudlo niya na og nasayod kita nga si Jehovah amahan tungod sa mabasa sa Isaias kapitulo 64:8 apan karon, o Jehovah ikaw maong among amahan. Unsa man si Jehovah nga amahan nga mo'y mutudlo sa dalan, din kita angay moagi diyan niya na aron makabaton og pagpahimalos. Diin niya gitudlo kita nga dalan sa iyang kabubuton, brethren, sumalas Biblia. Pasahon ta lang ang nakapahayag sa balaang kasulatan, Reverend, sa pagsusi niya na dinhi sa pagpahayag sa nakasulat sa Lucas Kapitulo 9, versikulo 35, ingon ini ang atong mabasa sa Biblia, o gikan sa dihay tingog nga miabot nga naggingon. Mao kini ang akong anak, ang akong pinili. Nagisgot nga nag-ingon diya sa mga panganod nga nagsulti nga mao kini ang akong anak. Pag maghisgot nga siya may anak, kanang nagsulti naa sa panganod, amahan din na. Ug nakita nato sa Biblia ngang amahan nga mao walay lain si Jehovah. O kung doon na may anak, kinsa man kanang anak. Sa Roma kapitulo 1 versikulo 1 og ngadto sa atong pagbasa sa versikulo 4 nagingon, si Pablo ulipon ni Hesukristo tinawag sa pagka-apostol ginahin alang sa mayong balita nga kanyato yang gisaad pinagi sa iyang mga propeta diya sa balaang kasulatan. Sa maayong balita mahitungod sa iyang anak nga sumala sa iyang pagkatao gianak ng kaliwat ni David ug uban sa gawom gipaila nga anak sa Dios. Sumala sa espiritu nga balaan pinagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay si Hesukristo nga atong Ginoo. Kinsa dining anak nga didto ta ipasubay sa maong dalan magitudlo para makapagpahimulos ta. Siya ba ang magmando niya na? Walay lain nga gimando sa amahan nga mao si Jehovah. Kung sa lain pagkasulti Yahweh, mao ang atong Ginoong Hesukristo ang anak nga maoy patalinghugan. Nga naman, tungod kay kini ang anak sa tagna sa Biblia, mo kini ang dalan nga kung mangutana ta mahitod kang Jehovah asa ka ng dalan, si Jehovah ray mutullo niya ng dalana nga diya ta makakaplag og kapahulayan alang sa atong kalag nga gitagna na kana. Asa kana nga tagna nga si Jehovah maoy mutudlo gyud niya ng dalana nga subayon, brethren. Dinhi ang tagna, Reverend, mabasa nato kana sa Jeremias Kapitulo 6, versikulo 16, ingon ini ang akong mabasa, ang atong mabasa. Mao kini ang giingon ni Jehovah, tumindog kamo sa mga dalan ug tan-aw Gingon sa atong nabasa o sa imong nabasa nga si Jehovah ang nag-ingon ini nga tumindog kamo sa mga ug pangutana maytud sa karaang alagyanan kung hain ang maayong dalan. Pero kung kana maayong dalan, lumakaw kamo niya ng maayong dalan ug makakaplag kamo kapahulayan alang sa iyong kalag. Kay siya man sa gibasa nato ganina nga si Jehovah ang nagtudlo sa tao ngadto niya na pinagi sa pagpamalos, pagpahimulos nga mo'y nagamando siya, nagmando sa dalan, din kita angay niya na nga moagi. Ug sa atong nabasa, si Kristo ang iyang giingon nga patalinghugin ninyo ng akong anak. Unya, kay sa Biblia na may tagna nga lumakaw kamo niya ng dalana. Kung mangutana kamo kanako, pangutana aha ang maayong dalan, lumakaw mo niya ng dalana kay makakaplag kamo kapahulayan alang sa inyong kalag. Kung gipapatalinghugan man ni Jehovah, patalinghugin ninyo ng akong anak na mo si Hesukristo.
Kay si Hesus Kristo ba'y dalan, Brad Rene, sumala sa Biblia, busa si Hiuba nagingon patalinghugin ninyo ng akong anak. Oo, Reverend, si Ginoong si Kristo mo idalan dinhi sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6 ang gingon, si Jesus mitubag kaniya, ako mo ang dalan, og ang kamatuoran, og ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa man, gawas kon pinaagi kanako. Kung mao, matinaw, busa di ay nga siya nagtudlo sa pagpahimalos nga makapahimulos tas diin sa dalan kita angay mo anggi, iyang giingon nga patalinghugin ninyo ng akong anak. Kay kana diyang anak, mao diay na ang gitawag og dalan kay Hesus Kristo, ako maong dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Unya sa tagna sa 6:16 sa Jeremias nga pangutana kamo kun hain ang mayong dalan, lumakaw kamo niya na kay makakaplag kamo kapahulayan alang sa iyong kalag. Siya may magtudlo. Nya si Kristo dalan man, diya bagyod pod makaplagan ang kapahulayan diya kang Kristo. Kung mosubay sila sa tinudlo niyo ba nga dalan, Brad Rone? Diha gyud ang kapahulayan, Reverend. Basahon ko dinhi sa Mateo ang pagpahayag sa Biblia kapitulo 8 sa bersikulo 30. Umari kanako kamong tanan nga nabudlay og nabug-atan og papahulayon ko kamo matud pa sa atong Ginoong Jesucristo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo og pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop og mapaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. Kung mao, matinaw nga si Kristo di ay nga kung musubay ang tao sa maong dalan nga gitudlo niyo ba, makakaplag kitag kapahulayan alang sa atong kalag. Og nagingon siya ba sa atong nabasa na sa 9:35 sa Lucas nga kanang anak nako, mao na ang akong anak, patalinghugin ninyo siya. Nganong nagkinahanglan og patalinghog? Kinsa man ang naa sa pagpatalinghog? Ang magpatalinghog, mga kaigsunan, gumikan nga adunay igdulungog. Ang atong mabasa diyan niya na sa Pinadayag 2:17 kay ang makapatalinghogod kadto ramang adunay igdulungog, mukuha tag punto diri sa Biblia nga nag-ingon, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu. Nag-ingon nga kung adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu. Unya, kung atong tan-awon sa Bibliang Katoliko nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales nga gitimbayuyungan sa mga protestante o katoliko nga scholar sa Biblia, sa Gipadayag, Kapitulo 2, versikulo 17, busa kung may dalunggan ka mo, busa kung may dalunggan ka, pamati ang gingon sa espiritu ngadto sa mga iglesia. But ipasabot nga nag-ingon ang atong nabasa nga mao nang akong anak, patalinghogin ninyo siya. Asa nabilong ang pagpatalinghog nga angay patalinghogan ang anak, kinsay gisugo nga magpatalinghog mo ang mga tao. Nganong sigurado ang mga tao kay ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog, kinsa man katong makapatalinghog gumikan nga may igdulungog. Nganong may igdulungog? Kay sa atong gibasa sa Biblia ang Katoliko, ang may dalunggan. Di ang mga may dalunggan kinahanglan magpatalinghog kay unsa bray gisulti ni Kristo. Mga mahal nga tigpaminaw, bahin sa atong Ginoong Hesukristo. Basahan kong nakasulat sa Juan Kapitulo 10, versikulo 9 nga nag-ingon ang atong Ginoong Jehova nga patalinghugin ng akong anak kay duna day gisulti. Ingon ning gisulti sa anak atong mabasa sa giingon ko ng Juan 10:9. Nag-ingon, ako mao ang pultahan. Gawas nga siya dalan, siya pa ang pultahan. Ako mao ang pultahan. Kung andunay mosulod agi kanako, siya maluwas, og siya mosulod og mugula og makakaplag siyag masipsip. Nganong angay patalinghugan ang anak nga mga atong Ginoong Jesucristo nga giingon sa amahan nga mao siya ba mo nang akong anak, patalinghugin nin siya. Tungod kay may gisulti ang anak nga siya dalan. Gawas nga siya dalan, o may dalan nga magpabili lang tas dalan. Kanang dalan gani ato ginang subayon hangtod asa ta mosangko. Mo nay buti pasabot. O kay siya pud ang pultahan, dili pud kay mag-ung-ung lang tas pultahan.
Nag-ingon ang atong Ginoong Kristo, ako ang pultahan, mao ang pultahan. Kung adunay mosulod agi kanako siya maluwas. Obligado ta nga mosulod sa pultahan, muagi pud ta sa pultahan kay kanang pultahan nga agian nato, siya man pud ang dalan. Pagsulod na to, maluwas ta. Pero wa mag-ingon. Ang musulod, permanenteng musulod. Ang Biblia rin ingon. Atod pa sa atong Ginoong Kristo, ang musulod, kung adunay musulod, maluwas, siya musulod, obligado. Og mugula, doon ang pagula. Og makakaplag siya masibsib. Asa ang pagkaplag sa masibsib? Tuas pagula. Gumikan nga nakagula ka, kay dunay pagsulod. Unsa ba ang pagsulod? Mga mahal namong tigpaminaw, sumala sa pagtulo sa Biblia, brethren, unsa bang matanga sa pagsulod sa tao diha sa atong Ginoong Hesukristo? Anya ako pagbasahon din kapitulo 8 bersikulo 31 nagaingon. Unya si Jesus mingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya, kon pabilin kamo sa akong pulong, nan kamo tinuod gayud nga akong mga tinunan. Ang pagsulod ay sa atong Ginoong Kristo, mga kigsonaral, kay siya pultahan God, na kung siya pultahan, di ba, og ang balay, naman yun ay pultahan. Pagsulod na to, asam ta. Ay di nakasulod tas kwartog, asa na karon kung si Kristo ni angkon nga pultahan, asam ta agi. Baba, pananglit, aham tagawas, ilong, dunggan, o sa pananglitan sa agianan sa ugaw. Di, doon nagibot, ipasabot niya na, nga lain yun ang pagsulod. Ang pagsulod, mao ang pagdawat sa pagpabilin sa gipamatuod ni Kristo nga iyang pulong. Mauna nga dawaton nato ang iyang gibilin nga pagpamatuod nga pulong. Sumala sa atong nabasa sa Biblia, kung dawaton nato ang pagpatayog sa gibilin ni Kristo nga pulong, kaya siya, ang musulod. Kay ako ang pultahan, ang musulod maluwas. Siya musulod og mugula, sugo man na, og makakaplag siyang masibsib. Tungod kay, nganong makakaplag tag masibsib og mugula ta, tungod kay sa simbolika, gipa kasama kita nga karniro, kinsa katong magpatalinghog, o kinsa katong dili pod magpatalingog. Hain ang priba, brother Ronnie, nga gipakasama karniro ang mga taong magpatalinghog, kay para ang karniro adunay masibsib. Dinhi mabasa nato Reverend sa Nga si Kristo nag-ingon nga apan kamo wala man nagpanoo tungod kay kamo dili man kauban sa akong karniro. Basta di ay kauban pod nga karniro, adi gina mo to. Ang akong mga karniro nagpatalingog sa akong tingog ug ako nakaila kanila ug sila nagsunod kanako. Gitawag lang da itag mga karniro pagka magpatalingog ka magsunod, ingon ang Ginoong Jehova. Patalinghogin ninyo na kinsa si Kristo. Kay ngano, naaman siya giingon nga gisulti nga kinsa katong magpatalingog sa tingog magsunod unsa mang tingog nga angay sundon katong gingon. Ako mao ang pultahan kung adunay mosulod agi kanako. Ang pagsulod pagdawat sa gipamulong ni Kristo pagpabilin nga sundon ng iyang gisulti. Siya mosulod og mugula, dunay pagula. Kaya ang pagdawat nato mao man ang pagsulod. Pagdawat nato sa pagsulod sa gipamatuod ni Kristo, doon na day pagula. Sundo na po nato. Og dito sa pagula, makakaplag kita og masibsib. Pero atong susihon sa Biblia, Brad Rene, nga pagka magisgot og masibsib, kaya nagisgot magkarniro. Na kung masibsib, kung karniro ka literal, siyempre sagbot ang kaunon. Unya, kinini ang balhibo tagas, opat ang tiil, unya, gawas nga tagas ang balhibo, puti pagyod ang balhibo. Kini kang gisgutan nga karniro nga magpatalinghog, angay magpatalingog di kang Kristo. Karniro ka, kini nga opat ang tiil, Brad Rene, wala sa Biblia. Dili kana karnero Reverend nga
ang tiil kundili mga tao kana nagsimbolo ka mga tao ka ng gisgutan nga karnero diha sumala dinhi sa Ezekiel kapitulo 34 bersikulo 31 nagaingon og kamo nga akong mga karnero ang mga karnero sa akong sibsibanan mga tao man ug ako mo ang inyong Dios nagaingon ang Ginoong Yuba. Busa, pagka magisgot tag mga karniro, gisimbolikahan mga tao din na. Kaya kung literal nga karniro, siyempre, ang kanon sagbot uguban pa. Pero pagkatao ta, naagyoy, pagkaon nga pinasahi, nga masibsib na to. Pero, kanus-an na to, makabot ka na nga makasibsib ta, dunay mahimo na tong pagka-sibsib o pagsibsib, sadyang musulod ta ni Kristo, kay ang pagsulod mao ang pagpabilin siya ang pulo nga atong dawaton og patalinghugan. Og kay ato mang dawaton og patalinghugan tong iyang gipamulo nga pagsulod, mugula ta. Kay siya'y nagmando sa paggula didto din ta makakitag masibsib o makaon. Nakaron ang question diya. Sa unsa bang paagi ang paggula, Brad Ronnie Sumala sa Biblia? Ang Biblia nagpahayag reverer nga ang paggula diha sa pultahan nga ang pultahan mao sa Kristo mao kini ang pagbiya sa tuluhan mahitungod kang Kristo ug manag-uswag kita dunay pag-uswag pod. Ang pagpahayag sa Biblia kung pagabasahon dinhi sa Hebreanon kapitulo 6 bersikulo 1. Sa King James Version. Basahon ako ingon nini ang nakasulat. Busa biyaan tana ang nahaunang mga tuluhan mahitungod kang Kristo og manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan ug sa pagtuo ngadto sa Dios. Di klaro mga kigsunan, di man anta balikan tang punto ha. Ingos Kristo, ingon pud ang amahan nga patalinghugi ng akong anak kay may gisulti ng anak. Kanang anak dalan. Ug kay dalan man musubay ta. Ug kay siya pultahan musulod ta muagi ta. Sa iyang pagkapultahan, ang iyang patalinghugan, ingon ni Hiuba, patalinghugi ng akong anak, kay dunay gisulti. Ang pagsulti sa anak, siya nga musulod, maluwas. Siya musulod og mugula. Di sogo. Siya musulod og mugula og makakaplag siya masibsib. Ang paggula day, mando. Nga ang paggula, kay kinsamay ni gula nga nagpermanentig sulod, ming kulagar nga, mugula nako. Unya naka sa kwarto. Ya, naaptan na lang pila ka oras nara siya sa kwarto, nakagula di kana. Di ang paggula mo nang paggawas, pagpahawa sa sulod sa kwarto busa nagingon si Kristo nga siya mosulod og mugula dunay paggula og makakaplag siya masibsib nga sige basa ni Brad Ronnie nga ang usa sa tinun-an ni Kristo nga si Apostol Pablo nga ang paggula di ay mao ang pagbiya sa tuluhan mahitod kang Kristo. Dili di ay dumalayon ang tuluhan mahitod kang Kristo, mga mahal nga tigpaminaw. Kay aduna pay pagbiya sa tuluhan mahitod kang Kristo og manag-uswag kita ngadto sa pagkamtong. Duna pay pag-uswag sa pagkamtong nga sa laing pagkasulti ang pag-uswag mao ang pag-usbaw o pagtubo. Sa pagkasulti ang tuluhan, tinuhan, biyaan o tinuhan kang Kristo o mag-uswag kita, kay buti pa sabot, nga doon di ay lain na po nga tinuhan o tuluhan o dito ta mo uswag o tubo o muusbaw. Maura mo na. Ang atong susiyon karon kung sugo bagyod sumala sa Biblia, Brad Rini, nga kinahanglan gyud nga maghamtong kay nag-ingon man si Apostol Pablo nga biyaan ta na ang nanang tuluhan mahitod kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa pagkamtong. Pero ang paagi sa pagkamtong pagbiya sa tuluhan mahitod kang Kristo nabagyoy statement o pamahayag si Apostol Pablo nga kinahanglan ang tao magpakamtong. Brad Rene sumala sa payag sa Biblia. O aduna gid beren og sunat ni Apostol Pablo didto sa mga taga-Korinto sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 20 ang gingon, mga igsoon ayaw na kamo pagpakabata sa inyong pamuot, hinoon sa dautan magpakabata kamo, apan sa panimot magpakahamtong na kamo. Ang sugo ni Apostol Pablo nga mga igsoon
ayaw na kamo pagpakabata sa pamuot. Hinon sa daotan magpakabata kamo apan sa panimuot. Ha? Matod pa ni Apostol Pablo, magpakahamtong na kamo. Di sugo, magpakahamtong na kamo. Sa unsang paagi mahimong mapahamtong ta o mahamtong. Sa paagi nga nag-ingon ra pud si Apostol Pablo kay siya may nagsulat sa unang Korinto 14:20, siya po'y nagsulat sa Hebreo 6:1. Musabyaan tana ang nahaunang mga tuluhan mahitod kang Kristo. Og manag-uswag kita ngadto sa pagkamtong. Dili ka mahimong mahamtong ka kung dili ka mubiya sa tuluhan mahitungod kang Kristo. Kana ang atong timan-an. Karon, kaya ang pagbiya sa tuluhan mahitungod kang Kristo, mauman ang pagpakamtong, sugo man ang pagpakamtong, bradroni. Asa naman itang tinuhan o tuluhan nga mao'y paagi sa pagbiya nato sa kang Kristo para magpakahamtong ta nga muuswag ta sa unahan. Nga ang pag-uswag mao ang pag-usbaw. Nga ang pag-usbaw nga maong pag-uswag maong pagtubo. Di naman ita muuswag, muusbaw, umutubo sa maong gitawag og tuluhan o tinuhan. Diha na sa tinuhan sa Espiritu Santo, Reverend. Judas nga basahon dinhi kapitulo 1 bersikulo 20. Gingon kini apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo sa tupa uswag tubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuuhan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa ang balaan o yamot nga tinuhan o tuluhan, giingon, pagtubo kamo diya sa inyong balaan o yamot nga tinuhan, di ka nang pagtubo, mo nang pag-uswag. Mo nang sugo ni Apostol Pablo. Siya may nagsulat kay Apostito. Siya po'y nagsulat sa unang Korinto 14:20. Siya po'y nagsulat sa 6:1 sa Hebranon. Di ang pagsangko di nato, kumo siya dalan, inigsubay di nato, ang paggula di ay ang pagbiya sa tulan metod kang Kristo, kay ato natas tinuhan o tuluhan nga dito tamuswag sa Espiritu Santo umutubo nga diha na ang pag-ampo sa Espiritu Santo. Di sa panahon na muabot og musangko ta sa Espiritu Santo kay siya ba man ang nagtudlo nato sa dalan nga muagita niya ng dalana nga si Kristo kay pag muagita sa dalan kang Kristo, si Kristo mo'y magtudlo nga musangko ta sa Espiritu Santo. Nabay gikasangkapan dadrin para mapahayag nga ang tuluhan nga dito ta muswag niya ng tinuhana, tuluhan o tinuhan na sa Espiritu Santo. Nabay mo dala niya ng tinuhan o tuluhan sa Espiritu Santo. Aduna gid Reverend ug adunay gihimong kasangkapan sa pagsangyaw sa maayong balita mahitungod sa Espiritu Santo ug gitagna ang kanang daan dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang gingon og kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butangan nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O di klaro, may mga gikasangkapan, mga kaigsonan, mga mahal nga tigpaminaw para makaabot ta sa Espiritu Santo o masayod ta mga taong nagwali sa Espiritu Santo kay sila'y muwali, mupasabot nga ang pagtubo nato, pagbiya sa tuluhan kang Kristo kay si Kristo ray nagsugo, siya musulod. Pagdawat sa pamatuod ni Kristo, og mugula, pangitaon ang gipamatuod. Og makakaplag tag masibsib. Hain ang pagpangita sa gipamatuod para makakaplag tag masibsib. Pagbiya sa tulan kang Kristo, pagsangko nato sa Espiritu Santo, may mga taong magwali sa Espiritu Santo, diya dayta sa Espiritu Santo makabaton og masibsib o makaon sumala sa Biblia. Bantayan nato nga ang pagtubo diha nata sa Espiritu Santo. Kung kinsamang mga taong nagwali sa Espiritu Santo, walay lain ang mga ministro sa pagtulon ang PBC. Pero kining Espiritu Santo nga atong giwali, diin kinigikan bradron Gikan kini sa amahan, Reverend, o niabot kini pinagi sa pagpangamuyo sa atong Ginoong Hesukristo. Asang priba. Sa Juan kapitulo 14, bersikulo 15 ngadto sa 17 akong pagbabasahon, kung nahigugma kamo kanako, matud pa ni Kristo inyong pagatumano ng akong mga sugo. Og ako, mga muyo sa amahan, og kamo iyang paghatagan og laing manlalaman nga magapakig-uban kanintod sa kahangturan nga mao ang espiritu sa kamatuoran kang kinsa ang kalibutan dili
kadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya niya apan kamo nakailan na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo og maanha siya sa sulod. Kung mao, natinaw na nga kining Espiritu Santo nga among giwali gikan kini sa amahan gipangamuyo ni Kristo nga ang amahan mao si Jehova. Busa kung mosangko ta sa Espiritu Santo diri lugar na sa pagtulon ang pibsim, diri na to makaplagan ang masibsib. Kay gano man, ang Espiritu Santo may mga butang siya nga igatudlo ug kanang igatudlo niya mo kanang paagi nga makabaton kitag masibsib o makaon. Hayan ang prueba nga ang Espiritu Santo magtudlo sa tanan nga mga butang, Brad. Rene, sumala sa Biblia. Anya ang prueba nga ang Espiritu Santo magatudlo sa tanang butang sumala dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 nagaingon, kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang ani apa ko uban kaninyo apan ang manalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang og magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Busa, si Kristo di ay nagtudlo nga ang Espiritu Santo na mao ang magatudlo sa tanan nga mga butang. Busa kay ang Espiritu Santo man mao ang magatudlo sa tanang butang. Kung musangko ta sa pagtulon ang pibisin kamo may nagdala sa Espiritu Santo, diri di ay ta makabaton og masibsib. Kay gipakasama man tag karniro, pero kung karniro nga literal ang atong sibsibonon sagbot na diri di ay ang makaon. Pero dili literal pod nga pagkaon mga kaigsunan. Kay kumuabot ka sa Espiritu Santo, wala man, dili man nga pamimbro diri kay nay kaon, pamimbro diri kay nay inom, nga naman. Nya, sa 14:17 sa Roma nagingon, kay ang gingarian sa Dios, dili kalanon o ilimnon, kundi pagkamatarong og kalipay og pakigdait diya sa Espiritu Santo. Diya day sa gingarian sa Dios, pakigdait diya na sa Espiritu Santo atong kalipay kay mo may tinuod. Pero dili daw nga nagpasakop ta tungod sa kalanon o sa ilimnon. Pero unsa man itong masibsib di ba day na pagkaon? Di na literal nga pagkaon mga kaigsonan. Kay kung ang Espiritu Santo magtudlo man sa tanang mga butang, unsa ang usa sa mga butang nga igatudlo sa Espiritu Santo, Brad Ronnie, nga angay dawaton sa tao? Wa ko na ang pulong Reverend og ang mupamatuod diya na dinhi sa sulat ni Pablo sa mga taga-Episo kapitulo 6 bersikulo 17 ingon ini, og dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espada nga mao ang espiritu nga Ipadawat daay ang espiritu, mga kaigsunan. Nga ang espiritu, ang espada, gihimo, nga giingon, ang espada nga mga espiritu nga mga pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo di magtudlo niya ng espada, nga gipakasama ang pulong sa Dios og espada. Alang ba sa unsang ikaalagad niya ng espada nga mga pulong sa Dios? Brad Rene, sumala sa nakasulat sa Biblia. Ani Reverend sumala dinhi sa nakasulat sa balaang kasulatan dinhi sa Job kapitulo 5 bersikulo 20 ang gingon, sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon og sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Kung mao, ang Job 5:20 nagingon, sa tinggutom, doon na day mo ambot nga tinggutom, siya magaluwas kanimo gikan sa kamatayon, hain pa, og sa gubat, pero ang makaluwas, gikan daw sa kagahom sa espada. Ang gahom sa espada mo'y makaluwas sa gutom, makaluwas sa gubat, og ang espada mo kadtong gingon sa 6:17, og dawatan ninyo ang salukot nga mangkulasan, ug ang espada nga mong espiritu nga mong pulong sa Dios, kinsay magtudlo mong Espiritu Santo. Doon na di ay tinggutom nga mo abot. Na karon ang pulong sa Dios mo to'y gamiton, kay gamhanan to. Na karon kay nganong ningon tag doon na di tinggutom. Okay. Para gamiton katong pulong sa Dios. Dili man ang Biblia mga kaigsunan, kay kung Biblia ang gipasabot nga gitawag og pulong sa Dios og naay moabot ang gutom, Biblia atong kanon. Kay di tabuturan ani. Unya, mahilis lugar ni.
ama na tusog nagkaon, kaber, gahi man na. Busa, doon ay pinasahi nga pulong sa Dios, nga ang pulong sa Dios sumala sa Hebranon 4:12 nagpahayag dinhi kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamanan labi pang mahait kaysa espada nga duay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag-og sa espiritu sa mga lutan og sa mga kauyukan og motugkad sa mga una-una og katuyuan sa kasing-kasing anong makaluwas na sa gutom ug gubat kanang pulong sa Dios gamhanan kana ug ang magtudlo niya na maong Espiritu Santo niya na mo nay atong gamiton isip atong masibsib pag-abot sa tinggutom. Hayan ba ang tinggutom Brother ni sumala sa Biblia kay pag magisgot tag pagkaon ug wala na gutom ug ang pagkaon kuhaon man na diya sa mga butang sayuta. Ani atong basahon ang pahayag sa balaang kasulatan Reverend sa nakasulat sa Isayas kapitulo 28 bersikulo 23 ngadto sa 25. Ingon ini, patalinghog kamo o pamatia ang akong tingog, patalinghog og pamatia ang akong pakigpulong. Kadtong nagadaro aron sa pagpugas. Kanunay ba Sa 22 sa kapitulo 28 ningon, busa karon dili kamo magmabiay-bayon sa Isayas ni. Kay tingali unya ang inyong mga bugkos himuon nga maligon. Kay ang usa ka kasuguan sa kalaglagan ingon ni Isayas akong hingdunggan gikan sa Ginoo siyo ba sa mapanon sa ibabaw sa tibok nga yuta. Maong sa 23 giyon patalingog kamo og pamati ang akong tingog. Patalingog og pamati ang akong pakigpulong. Kadtong nagadaro aron sa pagpugas, nagadaro ba sa kanunay? Kanunay ba siya nga nagabungkag ug nagapakaras sa iyang yuta? Dunay pangutana, magadaro ba kuno sa kanunay katong magdadaro? Eh di, mag-uuma, pag naman, magadaro ba kanunay ang magdadaro o ang mga mangunguma kanunay ba gyud nga makapagpanguma sumala sa Biblia, Brad Rene? Sumala sa pagpamatod sa atong Ginoong Jesucristo? Ani Reverend sumala dinhi sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 30 nagaingon, ug kun sa ingon gibistihan sa Dios ang mga tanom sa kaumahan, nga karon buhi pa apan ugma ino, dili ba kamo labaw pa nga iyang pagabistihan o mga tawo nga diutay pagsalig. Kung mao, sa gibasa, nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo kon sa ingon gibistihan sa Dios ang mga tanom sa kaumahan nga karon buhi pa apan ugma igasalibay na ngadto sa hudno. Sa ato pa kanading atong uma, di ta makapagdaro kanunay umabot ang panahon nga igasalibay daw na sa hudno. Mao di ay nga dunay kagutom nga may tabo, dunay gubat pod nga may tabo, pero ang makapagluwas na to, sa diya makadawat na sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios, siya magaluwas ka na to, gikan sa gutom o sa kamatay, o sa gubat, gikan sa kagahom sa espada. Ang kagahom o gahom sa espada nga pulong sa Dios, may makaluwas na to. Na hain ba nga masalibay ang gitawag og uma dito sa hudno? Pag mag-isgot tag hudno, kalayo man na. Hain bang kalayo? Sa Biblia, ingon nga hudno, nga mao ang makapahimong dili makapadayon ang tao sa pagpanguma, Brad Rune. Ani Reverend basahon ko ang nakasulat sa Isayas sa iyang kapitulo 24 bersikulo 3. Ang yuta nagakaliwang gayon.
ang yuta usab na hugawan ubos sa mga pumulod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon na walay katapusan. Tungod niini, ang tunglo maoy naglamoy sa yuta og silang nga nagpuyo sulod niini hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og jotay lamang ang nanghibilin. Oh, kita mo na. Doon ay tunglo nga moabot sa yuta, nga matod pa, mauni ang musunog sa yuta, pero pag abot nga ang yuta mahimong walay sulod, di unsa man to atong makaon kung ang yuta wa nay sulod. Ha? Di katong pulong sa Dios isip mautoy atong masibsib. Asa man dito sangko sa pagtulunan o tulan sa Espiritu Santo. Moning among gipasabot diya kaninyo. Og ang Biblia nagingon, yutay lamang ang mahibilin. Kay dunay mahabilin, gumikan nga na sila sa kamaturan, nakabaton sila anang pulong sa Dios. Nakaron, tunglo man nga mo'y musunog, hain mang tunglo nga gipasabot, nga mo'y musunog, mula mo'y sa yuta, sumala sa Biblia nga gipasabot kay kinira bang tunglo nga gipasabot nga musunog ug mula mo'y sa yuta, di ra ba isa lang kayuta niya na? Kaysa 3 utso sa supunyas nagingon, mo sa pagulat kamo kanako, nagaingon siyo ba hangtod sa adlaw nga ako motindog alang sa tukbunon, kay nga akong hugot nga tinguha, mao ang pagtigom sa mga nasod, aron pagatigumon ko ang mga gingarian, aron ibubo ko sa ibabaw nila ang akong kayugot, bisan ang tanan akong mabangis nga kasuko, kay ang tibok nga yuta pagalumpagon pinaagi sa kalayo sa akong pangabubo. Lumpagon daw ang tibuok nga yuta. Busa katong gibasa ganina ni Brad Rooney, ng yuta mahimong walay sulod kay pagalumpagon lang tibok nga yuta ug yutay lamang ang mahabilin pinagi sa pagsunog o sa tunglo. Pero haing gipasabot nga kalayo sa tibok nga yuta kay ug kalayo lang nga kanang gigamit nato sa paglungag pamahaw paniudto panihapon. Na di man na makalumpag sa tibok nga yuta, hain bang kalayo ang gipasabot sa Biblia nga musunog, nga dyutay lamang ang mahibilin niya na brother ni sumala sa Biblia. Anya Reverend sumala din sa Isayas kapitulo 42 bersikulo 23 kama nato 25 na gaingon. Kinsa ba ang ana sa taliwala kaninyo nga mopatalingog nini nga mamati og mopatalingog sa panahon nga umalabot? Mupo si Tagadayot. Doon na di ay angay patalinghogan mga mahal nga tigpaminaw tungod di ining gitawag og panahon nga umalabot. E kung umalabot ang panahon, pag moabot na, unsa daw ng panahon nga umalabot? Brother Anya Reverend sa 25 na gaingon, tungod nini yang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko og ang kusog sa gubat og kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot. Apan siya wala masayod nini og kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa ang musunog di ay sa yuta nga makapasunog sa tao, ang kusog di ay sa gubat. Gubat di ay mga mahal nga tigpaminaw nga giingog tunglo. Puriso nga timan-an nato katong Nagasaki ug Hiroshima nga gibombahan sa gitawag og atomic bomb mga mahal nga tigpaminaw. Hangtod garon ang naigo sa sentro niya na wala pa tugkig sagbot na mga pasunding man lang kana nga maoy paagi di ay sa plano sa Dios sa tagna sa Biblia nga mahimo nga moabot gyud ang yuta nga mahimong walay sulod busa kanang atong mga kinarton nga mga noodles o mga pagkaon nga sinako mahimo mang walay sulod sa pagkakaroon na atin na pagkahurot na asa man ang isulod sa sako mga kuan kaning mga gitawag og mga sagbot na lay isulod niya na kay mahimo man ang yuta nga walay sulod ang uma gingog buhi pa na ron pero ibugtaw man kana ngadto sa gitawag og hudno nga ang hudno mao na ang siga sa kalayo nga ang kalayo gubat nga giingog tunglo. Pero sa Biblia, kung doon na may gubat, hain mang gubat mga mahal nga tigpaminaw. Unang gubat sa kalibutan, First World War. Nahitabo na.
ikaduhang gubat, Second World War. Asa man ang gubat nga atong atubangon karon nga tibok kayuta mo ng Third World War. Ang Biblia nag-ingon sa Pinadayag Kapitulo 11, versikulo 14, palihog pagpreparar, Brad ni sa gitawag og mayong balita Biblia sa pagtambayong sa mga protestantig kat-eskolar sa Biblia nga may imprimator, Julio Cardinal Rosales, pero akong basahon ang King James Version, ikaduhang hubad nag-ingon. Kaya ang unang hubad sa King James Version, ang Pinadayag tawgo nagbugna. Uni ang Santiago niini sa ikaduhang hulad sa King James Version tawgon og Jacobo. Ang gingon gingon ang ikaduhang himaraot milabay na. Tan-awa ang ikatulong himaraot muabot na. May duruha daw ka himaraot nga milabay na. Pero ang ikatulo mao ang umabutay nga himaraot. Pero sa Biblia sa unang hubad sa King James Version nga ang Pinadayag tawgog bugna, giingon na kana ang ikaduhang tunglo milabay na. Tan-awa ang ikatulong tunglo moabot. Di tunglo di ay nga ikatulo nga moabot na atong nabasa nga ang tunglo nga gisgutan nga ikatulo nga moabot sa 24:3 hangtod sa Isayas nga musunog sa yuta, yutay lamang ang mabilin sa mong tunglo ug ang gihimpluan nga sunog sa pasumbingay sa Biblia kalayo sa tibok nga yuta. Sa ato pa kung kalayo nga literal dili makahimo sa tibok nga yuta, pero ang kahulugan niya na sumala sa Isayas nga gibasa ganina sa kapitulo 42 versikulo 23 kama 25 mga mahal namong tigpaminaw nagpasabot nga kusog sa gubat day nga ikatulong nga gubat. Sa Katoliko nga Biblia gingon mag ikatulong tunglo sa unang hubad sa King James Version nga gitawag og bugna diha sa 11:14 sa gipadayag Bradone giunsa na pagasulti. Kanya basahon ako 11:14 sa gipadayag natapos ang ikadu Peligro, dili na gyud mabalibaran kung kanusa ang ato lamang preparar pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan kay nakatagna na sa Biblia. Busa ang mga dagko gani rong mga nasod nagbuhat na og pagpakita og pagpirsa hunaw-naon nato mga kaigsunan ang China ilang gihimo gilubgan na nila ang atong dapit diya sa dapit Bradroni sa kwan Spratly Islands, Sion, na diha. Unya, nagbuhat sila og mga pwersa na nila. Maglisod ang atong nasod sa Pilipinas kay di man makasugakod sa armas nila. Maumana kay pagpangandaman sa gubat kay naaman lagi sa Biblia. Puriso nga sa atong nabasa sa Biblia, ang makapaluwas ka nato, ang makaluwas nato sa gubat, mauman ang pulong sa Dios ang espada ug gutom para pag-survive lang ni anang tungura. Kay moabot man gid kita niya na busa kung ang gitudlo niyo ba nga dalan subayo nato mao mas Kristo, pagsubay nato si Kristo man mao ang angay gipatalinghugan niya kay si Kristo ang giningon ako maong pultahan siya pud ang dalan kun adunay mosulod pinagi kanako ingon si Kristo maluwas, pero pag ingon ni Kristo siya mosulod ug mugula ug makakaplag siya masipsip o pagkaon. Ang pagula mang pagpangita sa gipamatuod sa pagbiya sa tuluhanan ni Kristo kay pangitaon tong tuluhan nga pag-uswag nga didto na usbaw tubo sa Espiritu Santo. Tud kay ang Espiritu Santo magtudlo kanato sa pulong sa Dios kay si Kristo ang agianan padulong sa Espiritu Santo. Hay nang dugang prueba niya na Bradroni nga si Kristo mao ang agianan padulong sa Espiritu Santo. Anya ang prueba gipahayag ni apostol nga ni Pablo kana Reverend sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 5. Busa sanglit na matarong man kita pinagi sa pagtuo, kita may pakigdinaitay na sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo.
pinagi kaniya kang Kristo nakabaton kitag agianan paingon ni ining maong grasya. Kabatuntag agianan, Brother Ronnie. Oo. Ang Kristo kay siya may dalan. Oo, nga pinagi sa agianan paingon ni ining maong grasya nga atong ginabarugan. Og kita nagakalipay sa atong paglaom sa pakigambit sa himaya sa Dios. Labaw pa niini, nagakalipay kita bisan sa atong mga kasakit, sanglit na sayod man kita nga ang kasakit muhimog pagkamainan tuson. Og ang pagkamainan tuson muhimog kaligon. Og ang kaligon muhimog paglaom. Og ang paglaom dili mo pahigawad kanato. Kaya ang gugma sa Dios gikahuwad man nganhi sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gikahatag kanato. Di pinagi kang Kristo, siya ang nabatunan nato nga agianan paingon sa maong grasya. Dili disgrasya, grasya. Pero ang sangkuan sa grasya, mao nga ang paglaom mohimog ang pagtuo, mohimog paglaom ug ang paglaom dili mo pahigawad kanato kay ang gugma daw sa Dios gikahuwad man ngani sa atong kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gikahatag kanato. Busa ang Espiritu Santo diay gipakasamag tubig nga mahuwad sa kasing-kasing. Nganong gisentro man ang kasing-kasing niya na sa paghuwad sumala sa Biblia, Brother Rini? Anya, Reverend, akong sound din sa Epeso, Kapitulo 1, versikulo 10, kama 13 ang gingon, nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing, aron inyong masayran kung unsa ang kalauman diya sa iyang pagtawag kaninyo, kung unsa ang mga bandi sa iyang mahimayaong panulunon diya sa mga balaan. Mapos kitag kadiot. Ngano diay nga ang Espiritu Santo ingon nga gihuwad dinhi sa aron malamdagan daw ang atong kasing-kasing ug masayra nato nga kita gitawag diha sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Gitawag kita nga malamdagan ang atong kasing-kasing. Busang Espiritu Santo ingon nga gihuwad sa atong kasing-kasing. Kung naata sa Espiritu Santo alang sa ikaunsa ang Espiritu Santo, Brother ni. Ang Espiritu Santo, Reverend, gitawag ni timbre sa kaluwasan, sumala din sa akong ibabaw sa 13 na gayon kaya sa Kapitulo 1, kay 18 man itong gibasa ganina, din akong pagabasahon. Pinagi kaniya, kamusab sa pagkadungog ninyo sa matod nga pulong sa mayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo o sa nanagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa ang timri di ay maong Espiritu Santo sa pagluwas kanato. Kang Espiritu Santo, bradrone, magatudlo sa tanang mga butang. O ang usa sa mga butang ay ang gitudlo, ipadawat ang Espiritu Santo kay aron pag madawat nato ang Espiritu Santo nga gitudlo ni Kristo, ang Espiritu Santo mao ang magtudlo sa tanang mga butang ug ang usa sa igatudlo mao tong giingon na nato nga ipadawat ang pulong sa Dios nga gipakasamag espada kay mao man kana nga magamit nato ug madamlag isip atong masibsib o makaon kay pinagi sa pulong sa Dios makaluwas daw sa gutom kanato. Mo nay gamiton man kaigsunan, mo nay pamatuod sa pagtulot ng PBCM, preparation for the Third World War para diliunan o kamo magmahay niya na. Unyag moingon ta nga bakak na nindot pod og pamakak na kay ang among pamakak nabasa sa Biblia. Puriso nga ang mabasa dili na bakak. Ang Biblia nagpamatuod nga kung ato man ang nadunggan nag-ingon. Sa Hebreo 2:1 hangtod sa 3 gingon. Busa kikinanglan diay nga himuon ta ang labi pa ka mainitong pagtagad sa mga butang nga atong nadungong. Base unya hinoon ni pang-anod kita gikan nini. Kay kung malig-on man gani ang pulong nga gipahayag sa mga malunda og nahiyagom sa matarong balos ang tanang paglapas ug pagsupak batok nini. Unsaon man nato sa pagpakaigkas kung dili kita manumbaling sa mga dakong kaluwasan. Kini sa sunugdan gipamulong sa ginugunya ipanghimatod kanato pinagi kanila nga mga nakadungog kaniya. Usa-unsaon daw nato pagpakaikyas kung dili ta manumbaling. Usa panumbalingon nato ang dakong kaluwasan para makaikyas ta ug madamlag
pagmatuman na og kanus ka na moabot ang ato man mahibalo nahibalo lang ta nga doon na day ikatulong gira sa kalibutan kinahanglan mangandam kita niya na mga kaigsunan mo kana ang gipreparar gipahibalo sa pagtulunan o mga ministro sa PBC. Among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan tungod kay miabot na mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas di Ihonyo Senior kinang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Ihonyo sa ngalan sa mga kauban nga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Kiniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.